wala gani kay biyaan, wala pud kay padulngan. Maayong adlaw ka na itong tanan. Adlong Martes karon, unang simana panahon sa Adviento, o kininausab si Padre Loreto Jaque, paring Subuanon nga karon nagmisyon sa Latin America. O ganian na usab kita sa atuang pamalandong sa pulong. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ang storytelling as a catechetical method nagpahimugat sa kaimportante sa istorya paghatag og kahulugan sa atuang pagtuo. Ilabi na gyud sa pangutana, kinsa ko? Kinitungod kay, in the process of telling stories, a catechist must make use of words that come from his or her tradition, thereby educating children in the language of their people. Kinsa ko? Kinsa ka? Kinsa kita? Kining tanan naglangkob sa atuang istorya. Ang pinakasikat nga mythologist o usa sa mga inspirasyon ako nganong nagsugod ko sa storytelling therapy, si Joseph Campbell niingon, "Every hero is cold. The journey of every hero must always begin with a calling." Kining istorya nga inyuhang madunggan karon gikan kini sa China. Niadtong unang panahon, panahon nga wala pa mauso ang oras, ni maimbento ang kalendaryo. Didto sa China, adunay gamayng lugar diin ang tanang mga tao gihasi sa usa ka bangis nga dragon. Ang maong dragon mukaon sa tanang mga binuhi sa mga lumulupyo dito. Ang ilahang baboy, manok, baka, kabaw, tanan, pagakanon sa gutom o salbakis nga dragon. Pwerteng handruka sa mga tao. Nga gani, naabot yun sa ilahang kinabuhi nga nawad-an na silang paglaom kung saon pagsumpo ang maong dragon. Hangtod nga, usa ka gabi ini ana, ang tanang mga tao sa maong lugar gipadamgo. Ug sa ilang damgo, gipakitaan sila kunun saon pagbuntog ang maong dragon. Ganahan mo mahibaw sa ilahang damgo. Sumala sa damgo, kausa sa usa ka tuig. Inig-abot sa ikaw walo kabulan. Kinahanglang mo sakripisyo silang tanan ug usa ka batan-ong babay, usa ka birhen. Kinahanglang mag-edad og 13 anyos. Dadun siya atubangan sa langob diin nagpuyo ang dragon ug ipakaon. Busa. Sukad ni adtong panahon, kada tuig ang mga tao magpili gyud og babaeng birhen 13 anos ug ilawog sa dragon. Aron dili na samukon sa dragon ang kinabuhi sa mga lumulupyo, ang babae na lang ang iyahang kanon kausa sa usa ka tuig. Mautoy na hitabo, nilabay ang pipila ka mga tuig. Unang tuig, ikaduhang tuig, ikatulo, ikaapat, ikalima. Pag-abot sa ikanapulo ka tuig, usa ka batan-ong babae nga ginganlag litsi. Ang kamanghurang anak sa usa ka kabus kaayong mag-uuma sa maong lugar ang miingon, "Di mahimo!
kinahanglang mahunong ni di ko pwedeng madawat ning sistemaha nga kada tuig kinahanglang dunay usa sa mga babae nato nga ipakaon sa maong dragon. Kinahanglang masumpo ni mubuluntaryo ko, ako'y harong sa dragon, makigsangka ko niya. Upusa si Litchi niadto sa labaw sa maong mga tao. Ug dito iyang gisultian siya sa plano niya. Nagpakiluoy in taon ang iyang papangad, ayaw in taon inday, maluoy ka, mahal kay tikaw, basig maunsa ka, iko gustong makaon kas dragon. Pero si Litchi di yun papugo. Kinahanglang masumpo ang dragon. Ug tuod man, pag-abot sa ikawalo ka bulan ni adtong tuiga, si Litchi nangayo sa mga tao. Akong buntugon ang dragon pero padad-i kog tulo ka mga butang. Una, pagkaon. Ikaduha, hait nga espada. Ikatulo, bangis nga iro. Kanang iro nga mo paakyon. Kanarang tulo. Kumbatin ako. Ana. Ugtuod man, gipadadan si Litchi sa mga tao. Pagkaon, hait kayong espada. Ug iro, nga pwerte yung bangisa. Lupig pa'y irumbuang. Ug nisaka, dayon si Litchi sa bukid. Pag-adto sa langob, diin na himutang ang dragon. Gabiin na siyang naabot dito. Ug busa, giluto din niya ang iyahang pagkaon. Nangita siya kahoy, naghimo sa kayo ug giinit ang iyahang pagkaon. Nangaon sila siya ug ang iyahang kuyog nga iro. Pag-abot na sa tungang gabi, niguwa ng dragon gikan sa langob. Perting gutuman ini. Dito, isugat dayon siya ni Litchi ug iro nga perting yung isugat, perting yung awaw, lupig pa'y iro buang. Nagbati siya. Sa katapusan, nahagba ang dragon. Patay. Natusak sa espada. Gipaak ang lupot ni ini sa iro. Way dag-anan ng dragon. Pagkamatay sa dragon, isuod si Litchi sa ngit-ngit nga langob. Ug dito nakita niya ang mga kalabira sa mga babaeng birhen na gisakripisyo sa dragon. Natuog si Litchi sa langob, kuyog sa iyahang iro. Pagkasunod adlaw ni Ana sa dihang migitib na ang haring adlaw na naog sila sa lungsod. Dala ang mga kalabira sa maong mga babaeng birhen. Lipay kayo ang mga tao nga nakakita ni Litchi ug sa iro. Gihatag ni Litchi sa mga tao ang mga kalabira ug gipanlubong. Ug matud pa sa ilahang istorya. Nahanaw lagkalit si Litchi. Way nasayod kundi ina siya punta. Na ay nag-ingon nga siya na minyo ni puyo og laing lugar. Na apoy uban nga niingon nga ni kagyo lang siya. Asa man siya. Hangtod karon. Gistoryahan gihapon ang iyahang nahimo para sa mga. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, fiesta karon ni San Andres. Ug sa atong ebanghelyo karon si San Andres gitawag ni Kristo. Gibiyaan niya ang tanan aron motubag sa tawag sa Dios. Ang panahon sa Adviento panahon usab sa pagpamalandong. Unsay atong mga gibiyaan sa pagsunod ni Kristo? Unsay ato ang gibiyaan pagtubag sa iyahang tawag sa paghigugma? Wala gani tay biyaan. Wala po tayo padulong.